Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Bibi! Akong putlo nini akong kutsilyo! Ayun! Oh, Pwede ko muna ini. Ayaw, yun paghikap bisan sa tumoy sa buhok sa akong apo. Anak sa maligno! oh, Luna sa doy, anong miyapas magigan ako eh? Ilong tonto! Hoy, ikaw. Ayaw naghikap ang akong apo ha, kay lunsay ka na. Dili mahimo nga mahikap siya og laing matang sa maligno. Hikap tod, Mikay, hikap tod. May pagtuhan ng lula, hikap. Unsa man taon ka lang? Doon na to! Maghilo mo! Maghilo! Lula, akay! Buramag na ibot ang Taman. ko. Sa magbunlot, lula. Dali na, pauli na ta. Og ayaw na gyud pagduon na ng anak ug maligna. grabe sad ka lula, uy. Dili sa din taon kong anak og baligno la, uy. Musud magani kog simbahan. Ito. Ang mga demonyo musod sa nagsimbahan. Dali na to. Pauli na ta. Ari lagi ko. Bahala ka day. Bahala ka day. Ari na ko. Mabunod ka ka. Ito kung bunlot tala. Dako na taon kay ko. Ka ha o sa mga kamo pauli ka o dili. Ha? Dili. Ha? O kani gusto ka ni? Ha, gusto ka ni? O sa ba pabunal ka ni ng sanga? Ha? Akaya! Alam! Sige, tanay! Pagkakay na! Yan? Agay! Pauli na ko na! Pauli na ko! Ikay, babay! Babay, Toto! Badlungon. Hoy, pamate. Lola? Ayaw gugkog pasok aha. Tuman na gyud ang akong gisugo nimo. Palayo sa akong apo. Dili ko gusto nga magpaduol pa kaniya. Kaya kung dili ka magpalayo, magmahay ka. Aray la! Agay ko sakit na anak kong buhok kong gibunlot ni mo, oy, aray! Aray! Kimali nila. Maglabad ang imong uho kung dili ka magpalayo sa akong apo. Alo? Naunsa man tong apuhan ni Toto? Siga magkaigmata? Andoy! Usay mo buhaton na ng ikog sa pagi. Laga na kinang anak ni mo, Melina. Kinahalang disiplinahon na siya. Andoy, ayaw itaw siya bunali ang ikog sa pagi. Maluoy Ayaw ka. kukpog ni. Patag mo na ako ng imong anak. Dili siya maglaglag kung way klase. Andoy! Luuya sa ni Toto eh. Pariha magiging nga perning buno. Pasang di ko nga mulsiplina ng anak ni mong lagan. Hala, si Tatay Andoy man Ginagawa naas mo na. bantawan na mo. Si pinagdinagdag. Nagunit siya sa ikog sa pagi. Tilaw ginaron. Aray, mabunalan naman sa Maunan. kakuana niya. Nagdako ng lagan ng anak ni mo. Sakita ra ba, kay anak, biliwat man na ni mo. Mapasapod lang una ko ning lubibi. Hoy! Ayaw kong pangkunahan na niya, ha? Kulain ko din Tatay Kay dili na ako Andoy. anak! Oh. Anak na og demonyo! Dili giday ko anak ni Tatay Andoy. Nganong ipamugos ni mo nako nga ako ng anak si Nikay? Nga dili gyud na ako anak! Ha? Hilom na, ha? Dili Dili giday ko anak ni Tatay Andoy. Anak na si mong laki! Klaro, anak! Busa, hangtod nga dili ka musulti sa tinuod kung kinsa ang amahan anang Nikay,
siya ang mag-antos na ko. Ha? Dili. Dili ganay ko anak ni Tatay Antoy. Kaysa man ay akong tatay. Tinuod ka tingali. Nga anak kong demonyo. Kapila man ko musulti nimo. Kagkana si Nikay, ako na nang napunitan sa kakahuyan. Ay, pastilan. Mubarog yung kanang imong bakak na. Dili lang yung kamutog asinood aron mahusay ta. Mamakak pag yung kaoy. Kinsa lagi imong kabit dinis sa atong baryo? Ha? Aon sa man? Kabit mo ng manimbangay mais? Si Jose? Andoy na usaman kapag hilom in taon. Sa hilom? Makasakas ubang tao. Hmm? Malinahon ang pagpuyoan ng Sir Jose. Ha? Usa balinaon? Nga buwag para sa sawa. Unya, ikaw kay ikaw may labandira niya. Kana tingaling mga tod kag linabas ila. Mao tingali na inyong higayon nga magkauring-kauring mo! Gabaan ka ba yan ni Sir Jose Andoy? Usa ka ba? Tiguang na na. Ayaw nag-iapil-apil sa imong kabuang. Usay tiguang na na, ha? Dili dinagrahan. Sawa da milina, oy. Bahala ka. Bahala ka kung ano sa imong tuhuan. Basta kay bisulti na ko ni Bus tinuod. Wa ko maglaki. Gisultihan na tika sa dito pataspikas baryo sa Kanlubag. Nanakit-adra na ako sa kakahuyan si Nikay. Gawas pa. Kung anak siya ni Sir Jose, parihas unta silang mata nga itom og puwa. Oh, di. Anak yun nagdemonyos ni Kay. Dili ganay ko anak ni Tatay Andoy. Kung mauna, kinsa magining akong amahan. Kinsa man. Tingali, ang tinuod akong amahan, parihas ka na akong mga mata. Dinalang kumusta, bro. Dinalang. Dili na ka magpadoon ni Nikay, ha? Wala ka. Dili na. Kausa na lang. Usa, hawa na ka usa tuntuman na ka bata ako. Oo, Hagaman, ha? katunga lang la. Lili lang kung di kay katunga. Bisan sa paglili, dili pwede. Aray! Wala. Gusto na lang, oy. Bakit na kayo kulupot? Kinahanglan na mo tagam ka. Aray! Agay! Patayin ako. Bahala ka. Patayin ako. Kagit-git. Langit-ngitan man di ko dinis kakawayan. Unsa naman yung dapita? Naabot man di kong dagan dinis lasang. Diin man ko agi pa ingon dinhi. Kagit-ngit ba yawi? Uwa ba kay ungo dinhi no? Asa man ka ang daan pa ingon sa gawas ining kakahuyan. Asa man ko ini paingon. Ngit-ngit man kaayo. Hindi man ko gikan ganina, uy.
Usap may gilantaw ni mo dias layo. Natural. Sinikay nga akong gilantaw. Gabiin na. Pero wa pa siya mauli. Aw, wa na. Tuan to siyang uyab. Buntis to ni Guli. Hilom ragod andoy. Hilom. Pulos na lang yun nahugaw ang naas imong utok. Wa na lang yun ay sod nga tarong. Hoy! Tinuod ang akong mga pagduda. Tagsara kong musipyat, Melina. Kamong mga babae, mga igaton mo. Ikaw ba? Kung wa ka na'y gusto na ko, biyai ko. Layas! Huwag ka nang palayason ko nimo. Ako may tukod ining baya. Pero yutak ni sa akong ginikanan. Busa ibta ng imong bay o isang at sa ibabaw sa kahoy. Kay wa kayuta ining dapita. Namoy-boy ka? Oh! Kay bisobra ka na! Wa kay laing initan, sinikay ra! Oh, tungod kay dangan sa sakong kinabuhi. Sukad sa mabuti ni Sbay, wa na tayo ngayong pagpuyo. Permi na kong wahay trabaho. Wa na'y mudani mong trabaho kay palahobog ka! Wa kay ayo! Dili giday ko anak ni Tatay Andoy. Pero, anong kilibot ba sa din ni Mama Melina na ako? Dili sab ka ako niya anak. Paita sa di kinabuhi aoy. Tinuod magitingali nga anak ko sa demonyo. Unsa man to? Mura mag naikilat. Pero, linaw man sa ng panahon. Oh. Unsa man ang hayag? Oh. Santil mo na! Santil mo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!